Mula sa Sikihor Comedy TV channel, narito ang aming live performance on the sounds of Sikihor. Facebook Live with Derek Bots Miraflor. Sikihor Comedy TV channel, live and direct from Lassie Sikihor. Proudly presents ECTV Live Show. No cut, no edit, no retake. Here we go. Scene number 1, Dili Worth It. Scene number 2, Permero Right Tigmi. Scene number 3, Juan Pusong. Scene number 4, Pilusupong Sikihudnon. Lights, camera, action! Agad ma'am, murag magulanon magkaayo ka? Di alagi ko diri busing kay magpatambag ko nimo. Ay ma'am, kalma ra kay basig mo tulo na imong sip-on. Inyo niya kag COVID ma'am. Unsa man day imong problema ma'am? Food package online seller magud ko busing. Ang akong problema, ang mga pagkaon ko nung ako ang deliver, dili ko na worth it. Wala ko nila bayri busing. Mao ba? Ang atong buhaton, iampo dato na ma'am. Asa man ako na iampo busing? Sa dakong krus? Ay dili ma'am. Ami man pud imong pasabot. Ako ma'am. Iampo nato na sa Ginoo para malamdagan iyang hunahuna ug dili ba worth it pod sa atubangan sa Ginoo. O sige busing, pila may bayad nimo busing sa pagtambag ka na ako? Gamay ra ma'am. 15,000 ra. Ha? Kada ko kaya na busing. Dili ko wala mo bayad busing kay ang pagtambag nimo ka na ako, dili worth it. Ay, nabusing na! Ako nanonood dili worth it! Mayong udto pod. Unsa may akong ikaalagad kanimo anak? Problema lagi ko padre kay ang ako manggumbana padre, bayihan ka ay padre. Asa ato pa anak, ang imong bana dunay bayi, dunay kabit. Mao lagi na akong kagulan padre, kay akong bana manggut padre, bayihan kaayo padre. Mao daeng ganiwang ka anak. Kaya kung sinisyon dae ka, gaguol dae ka pag-ayo sa imong bana. Mao lagi na akong kagulan padre kay ang akong bana manggut padre, bayihan kaayo padre. Unya walay pili padre. Manimaho na amang tao padre. Hala, tirada dayon padre. Anak, ayaw ka problema sa imong bana. Nga nung di man ko magproblema sa akong bana padre. Nga, makaulaw man kay na sa among pamilya padre. Ayaw lagi ka problema ana. Ang imong problemahon ug kana imong bana manglaki. Naman daig manglaki akong bana padre. Kay ug manglaki na imong bana, delikado og bayot na siya. Dili na siya hilig og laki padre. Bayag yun na iyang tirada padre. Ada kanang panglaki anak. Primero ray tigmi ana. Sa sunod okay na kaayo maka 150 pa. Dunguan! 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 Asa na po itong bata aglakaw nga? Wala na po'y magabantay aning lula. Hinahanglan na ba kung ako'y lakaw rasa, oh? Dunguan! Dunguan! Asa gud ka? Kuya, unsa man kuya? Ano man gitawag ko nimo? Ay naman kahuan na aramadikahan ang ano nga makakadong sa pagtawag ganina. Pura po kag buy-bungol sa Skirviners, pabungol-bungol. Paminaw, na ako'y giinit nga tubig dito sa tuabuhan. Pagkahuman na, ligo si Lula. Nakabalo naman dagay kag giunsa na ako pagkaligo si Lula. Oh kuya, kabalo na. Kuray bahala ni Lola. Nanalay ka na ibala ni Lula ha. Make sure lang inig-balik na ako mo man nagkaligo si Lula. O sige Juan, hinihinay sa ko. A few moments later. Ayo, Dunguan, nabot na ka. Asa naman ka? Oh kuya, na ako sa taas kuya. Unya, kumusta naman? Mo man nagkaligo ni mo si Lula? Human na kuya. Puti na kaayo si Lola kuya. Ug lipay kaayo siya human kaligo. Unsa? Anong nalipay man si Lula magkaligo? Unsa di mo gigamit pagkaligo niya?
Giligo na ako tong initubig ni mo ganiha. Tanawa gani si Lula oh. Ganise. Happy kayo siya. Naman kahuan suguon. Ang tawa ng dagoy anang lula o, gatuskig. Napangipon nga mura na initan. Hindi kay klaro suguon wa. Di pa'y kayo si Lula akong giligo og initubig. Hello? Oh, hello bay, nakatawag lagi ka. Ay, bay gigi. Patsada ba din ang lugar sa Sikihor? Oh, patsada ka ayo bay, pero bay, kanong nakapangutaan naman ka na ako ana? Gusto unta na akong ana sa inyong lugar ba bay gigi? Akong dalo ng sakyanan. Oh, unya? Okay ra ang kalsada sa inyo ha? Aw, og kalsada isgutan bay, okay kaayo. Makagir ba ng sakyanan sa inyo abay gigi? Aw, sukad na sukad ga puyo ko diring dapita bay. Wa pa ako kitag sakyanan nga mihuot. Ay, ano ba? Sige, bay gigi. Aw, sige bay. A few moments later. Ayo, bay gigi. Asa naman ka? Naabot na ko. Oh, bay, dali agud kay nimo miabot. Unya imo sakyanan mihuot? Oh, wala rabi ako bay. Pero bay, pasudla ko sa imong balay kay. Kana imong iro, isog kaayo. Sige ug paghot. Ay sus na magkabay direct. Ayaw kahalo ka na, iro ra na. Ay, ini imong iro bay. Dili na mama ha? Ay, sukad-sukad ga puyo ko diring kalibutan na bay. Wa pa ko kitag iro nga nanipa. Ay, kapos ini mo bay. Pasudla na ko bay. Oh sige bay, sulod ra bay. Abre man pultahan na og usap pa wa po na ibayad. Oh, mo ba? Naarba ko'y kauban bay. May sulod kami tanan sa imong balay bay. Aw, masulod ra na bay basta magtindugay ra tatanan. Oh, mo ba? Mga kauban sa Sikihor Community TV channel. Ali na mo, kay magtiwas ta dire. That ends direct. Yes. Thank you kayo. Thank you kayo. Nalingaw ko sa nalingaw ko sa karsada nga sukat pa ko po kitag truck hingo. Pilosopo man gud. Ilado mo pilosopo. Gamay yung dagko gamay yung karsada pero makaagi ano man po kita og truck mihuot. Thank you so much Sikihor Comedy TV channel sa inyong gamay pasundayan bisag dali pero nalingaw. Matod ni Ike ni Agaway Kurisma patsada ning inyo ngalan nga kasigsing kaling virus nuot. And hopefully that in ato silang buligan, ato silang tabangan nga subscribe ta sa ilang TV. So don't forget, ladies and gentlemen, as I go to the end of this episode 12, please subscribe and follow Sikihor TV channel. Thank you. Salamat kay June. Sa may inyong kwan, any message June sa kanan? So sa tanan nga viewers, sa tanan nga subscribers namo naami karon oy 1,285 subscribers with 2,675 watch hours. So kulang pa gid may mga kasigbin, mga ka-idol ug mga unsa pa diha nga ato ang mga solid supporters. Kulang pa gid may og 1,000 kapin para mahimo mi kasulod mi maka-apply mi monetization. So ang amo lang manghinaot mi nga ang atong mga wala pa ka-subscribe sa ato ang YouTube channel, please subscribe. Please visit Sikihor Comedy TV channel sa amo ang mga videos didto. So ang among videos variety talaw kuan mix ya.
mix tungod kay entertainment, food trip, travel vlog, and the last is public service. Direct sa among public service direct, daghan nami og public service direct. Nang limpyo mi ang among public service, nang limpyo mi sa mga tourist spots diri sa atong kuan, diri sa Bulubulo Spring. Namunit mi dito mga Silufen, dito na pud mi sa Paliton Beach, dito pud mi sa Bandilaan, namunit pud dito, nang limpyo mi dito. Muna among public service kay mao pa may among ma-afford direct nga kuan. So ang among yung public service pohon direct sa community to help mo gina pohon direct og maubay-ubay maka sulod na mi og monetization nga naa na may madawat. So muna amo ang pinakatumong gyud ang amo ang channel direct, ang amo ang public service 101. Matod ni